Yo, may buntag. Padulong tara karon sa Sitio, Layal. Uh, Saktong pasingot ng tabay. Pakita na akong view dire bay. Ang view dire. Mga kalubihan. Wup, wup. Ano yung pugon dire mga bay kung nakakasabukit ka balakaan eh. Dire dagan mga balay dire og tindahan. Time check alas 6. Kung wala ka nagpuyo sa bukid, kabaluan ni kanang pugon bike pugon. Dulong na ta sa Layal Peak pero wala pa na develop lagi. Wup, wup. Okay lang. Wala pa taka to nga. Stop it ya. Layo pa. Hup. Simple lang ka na boy tre. May buntag sa wato. Pipi.
Upas ka. Largo lang. Basta piti ah. Wala na. Yo. Ito lang ta sa Sitio Layal. Hup hup hup. Kinsay masaka diri naranin sa Sapo Padido, Malapatan, Sarangani Province. Yes, bye. Pakita lang ako ang pic ko niya. Ano, wala pa ito naabot. Matuto mo. Hup hup. Tulong taas. Hup hup. Hup hup. Hup. Sitio Layal. Astang piti diri bay. Hup hup. Time check 6:57. Nagsaka ta diri alas 5. Sa mga gusto mo laag diri, tag lang mo pero day hike lang. Kay wat ang balo sa panahon diri. Dol-dol na ta. Uy. Sabay inuman sa kabayo. Ano na yun, nanatag diri. Oop. Kasi ang Sitio Layal. Oop. So mga laag diri. Hindi ra dehay kra. Kay overnight wa pataka ko andre suito diri kay. Pwede man mo agitag barangay. Kung lang ta sa LG ug sa mga lumad diri. Pwede ta ko overnight diri. Puhon. Walang to na naraday ni sa barangay sa Pupadido, Malapatan, Sarangani Province. Basta gusto mag day hike, PM lang ko. Salamat.